Nako si Donald, ginaingon, ikaw ang sadana ni. Ano, natakli diri nako ang gugma o pagmahal. Igo ra magyunta nako siyang gikaluy ang taon. O nalitabos ko kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Ah, day Juan. Mao kanya, Donald. Si Warren ang akong gimahal og gigugma. Og uyab na mi kay gisugot naman ako siya. Kira. Kadus amo kauyab di Warren. Atong sang adlaw, mao nga sorry ha. Nahibaw man ko nga matinud-anon ka diri nako. Pero unsa no, man ko'y gusto nimo bisag gamay. Okay ra, okay ra na. Nukaton lang na ako kapakyasan. Mubiya na ko di sa inyo. Baon na ako kapakyasan tanan. Sa kong gugma di ani mo. Kung ginaot ko, day Juan, magmalipayon ka. Uba si Warren. Manghinaot ko, Juan. Maulang gihapon giingnan tanaka. Nawa. Sige, papaabot na ng babayan. Inom na lang Pero- ko kape pa. Kasi, inom na niya. Palahi, palahi na sa imong kaguol diha. Iinom na na. Mao man lang gihapon ang sinaha ko eh. Lakihan nimo eh. Ang ilang pa. Kaya na lang pag-iwan. Padayon ka gyud panguyab niya. Bisan pag kadaghan ka nagibastig. Pastilan taon. Wa ka mutagam. Pero nga nagkauyab na yun silang Warren pa. Kadaghan ko niya kibasti, tinuod na. Nagkauyab sila, nagkahukom ko nga. Ubiyan ako sa Tundapit, oy. Ug, at tulong ko lungsod pa yun, silang diya pa rin. At ko rito ng trabaho. Ay, mas maay pa. Aron, makat-on ka sa pagkalimot niya. Nga itong pabayana. Himpit mo na itong malimtan. O, opa, Kasi itong bayana, ngan? eh, Juan, Juan. Ah, Juan. Kalimti na. O, ato na ko silang tiya pa. Ato ko pa yun, ah. O, sige, sige, sige. Matay mo apas ka dito, ah. Ano mapas ng taon ko? O, ano lang ka? Ako mapas na ko nimo, igol ako sa pagtambag. Oy, manginaot ko ha. Nga mo ikita ang babae nga paragid nimo. Manginaot ko, Donald. Inanaot ako, Joan. Maglipayon ka sa kiliran ni Warren. Mahal man tati ka kayo, eh. Bida. Apan, wa mo kay gusto na ko, busa. Dawato na kong kapakiyasan na sa gugma diya ni mo. Maayo kay ni ka, Donald. Nagkinahanglan og dugang trabahante ang trabahoan ni Lito nga imong igagaw. Mao na gaw. Naon sa man. Kuyo ka na ako ugma. Oo, Ha? okay kayo. Trabaho na ako ng gitrabaho, ano eh. Anhel lang ko pundo sa inyong lugar, gaw. Antong nga kita ko laing babae nga ako mauyap. Ah, kana kay kasluno naman ha. Ah, kalimti na na. Ha? Kana kay wa man kaniya sugta. Ah, kalimti na. Ayaw pamugos ang imong kaugalingon. Uy, daw na daghang mga gwapa sa akong trabahoan, oy, mga Oo. daga pagi kayo. Oh, mga nindot kay glawas. Oy, gwapa Oo ba? pa. Oh. Basin may mapilian ka dito nga imong panguyaban. Mo ba? Mamisita ka ni Salim? Oo, gaw. Na, ko niya, may buutan kayo. Hindi akong sugton, gaw. Oh, siya akong pakaslan. Aw, kanay noon si Saling buutan kay na. Ug manginaot ko nga yakang sugton gaw. Aron malimot na ka sa babae nga imong nagustuhan nga pakaslal na og laing lalaki. Ah, sige, gaw. Sabot na may daan. Misita ko niya karong gabi. Okay. Karong gabi, gaw, dito. O, Donald, okay, gisugutan na ka kay namsog ko pagtan-aw nimo. Ah, oo, day. Salamat kaya. Manginaot ko, day, nga magmalipayon ka uban nimo. Ha? Ako ra gihapon. Abati aani oy, dali ate kay sugton Ay, oy. ay, binuang galing na. Bugal-bugal lagi Lagi di, ka. joke raw. Kan ingon bes lito ba ya nga nibiya ko no kas inyong dapit kay napakyas kas imong gugma sa babae nga imong gimahal tinuod. Lagi, pagka ni Biya ko, eh, gusto ko kalimtan ako sa singpit eh. Ay, parehas dito no. Ha? Ako sad biktima man sa ko sa gugma. Unya gisugot ako ang lalaki nga ako ray nahigugma. Apan human ko niya makuha. Moto, iya kong gilikayan. Mo ba? Mo bitaw nga ako ra gyud usa. Sakto to, sakto to imong gisulti magmalipayon ko uban ako. Lagi. Sa na lang ay bawi ko na lang ako. Ay, lagi. Ay, lagi. Day, managsama ni tag handumanan sa kaawit, no? Char, managsama gid kaayo, laom kay nga word managsama. Saway. Nya, sultian ti ka. Sultian na ti ka nga di na ba ako virgin ha. Nya madawat pa ko nimo. Sure ka rin, naka-virgin? Di na lagi. Sige, duwato na siya. Wala na. Kalimti siya, ha? Kalimti ang lalaki nagpasakit mo. Kalimti siya di saling. Hala, gida ko nimo din hilagis payag si ibabaw. Hangin ka ayo. Magutan ta din. Ang magutan ra di ay ta. Hindi ay. Di day ko mukaon og Ang sawan. utay. Talaga. Day saling. Ah, Ani ta din day. Sawaan na to ang lapok sa kalipay. lapok? Okay, di na ka-virgin ni mo. Oh, lapok na lang ko karon kay di na ko virgin. Kung virgin pa ko. Joke ra gud ako. Unsa man ko kung virgin pa ko? Bulawan. Ah, Bulawan sa lapok. tada. Ako Uy. sabi. Ang gakos ta? Okay, tugnaw kayo. Ang bitaw no. Ako sabi. Gigakos jud ko hala. Ala ni gihagkan pa cute. Initan mo. Eh. Ah, lapok ba ya? Oh, mao bitong init ka kay lapok. Oh, gani. Hindi sa og Hindi sa og kaya takita ka. Ang gabi na ani. Uy, discrimination naman ni. Uy. Ah, higla. Ah, aray pa. Ah. Sure? Yes. Sige. Ang ano mo tuo kang lapti ka? Awa na. Awa ko mata kita gani. Nga naman ay mata. Ibutang na ko na sa imo. Kipat ako. Kapahungo na gyud ka. Kailangan kapahungo na ka. Mo ulit po pa na. Ay, kipat-kipat ako imong mata sa imo. Oh. Ina na. Uy, ako na lang na, be. Sumurugot sa ikon mo. Ah, di man ako ma-feel. Uy, wala tayo pilok. Sige, sige. Tarong na tayo. Ah, lami ang anak ng ilo ka na imong dila, uy. Natuskig sa imo. Na-feel mo nga gihikap ako imo. Ma-feel ako gamay. Ah, kani, oh. Ah, kagahian ni, uy. Ah, Lami na dili. Dahil sa link. lami. Ah, okay ra ko babaw. Ah, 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 higla sa lapok. Ah, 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 Jonas, Jonas. Ah, ipasod na to, Donald. Oh, sige. Ah, Huwag ka na. ah, kalami. Ah, Donald. Ah, sakit lagi ni Agay. Ah, saba, uy. Saba ba ni mo, uy. Danger. Ah, Donald. Ah, Donald. Ah. Ay, sakit sa akong kalawasan eh. Agay kasakit, bilis akong barog, Donald. Dugaan ang dugo ni mo eh. Umurang ka gioperahan. Di man taga virgin. O, umurang gioperahan. Organo. Ang ang dako sa kay muha, uy. Ikagamay. Eh, Di ka ta magbuwag, ani. ha? Di ka ta magbuwag, ani, Donald. Ano magbuwag ba ta? Gaw. Ah, gaw. Duwa ko sa mo, gaw. Huh? Duwa ko sa inyo? Yes, mingaw ko papa eh. Parang buto ng kabuwang nga wala ko'y uli-uli. Unay dodo ako sa mo. Ah, sige, sige. Uy, balik lang sa sunod na adlaw ha, kay trabaho naman ta. Ah, oo, gaw. Balik yung sunod na adlaw eh. Uy, si Saling, may bawo na to nga muli ka sa inyo. Ah, nangyay na ko niya. Kung mas buntag, sakay ko bus. Pauli ko sa mga lungsod. Tuwan ako sa lungsod. Musta nakataon ako nga mahang gwapo, no? O, si Juan ka, kumusta ka siya? Malipayon ka siya, skiller ng taon siya ba na? Ah, kunaon na na, minyo siya. Wa ko na, nas ko iyab. Sapot ni saling. Kasal mi. Kasal mi doha. Oh, meron ko sa munungsod ay. Busig! Lugar ka, Busig! Lugar nag! Naog ko, Busig! Giyata ninyo, ha? Giyata, ha? Naog ko! Giyata ninyo! Giyata! At nakanakaw-na ka, og duaw na ko, anak. Balik sa dahil ko pa, sunod na adlaw pa. Huwag niya, oh. Tuwatan niya. 2,000 na. Ha? Uy! Salamat! Salamat, Ebe. Salamat, anak, ha? Okay, okay. Ay, gina ba? Musta Juan, ha? Musta siya? Ah, may kaya na niya. Luoy kay siya, si Juan, anak. May kabit ang iyang bana. Ha? Nga si Warin. Og, Ba? kipiyas, Juan. Ha? Tuan na tipo ni si Warin sa iyang kabit. Sa? Agay! Noo ko, eh. Mo lagi. Uy, ang Juan, eh. Tuon ko, eh. Ha? Kita akong Juan ba? Tuon ako. Oh, Donald. Salbahe si Warren, ma. Nagmahay ko kasi ay akong gisukot. Ay, ay, kukod niya. Uy, naunsa to tala. Wa man uy, anak. Mo na nakadaot nimo. Si Donald, ganako kay gusto nimo, wa nimo sugta kay si Warren imo gisugot. Unya, gipamana pa gyud nimo. Nagmahay ko. Ang ganang dili man si Donald ang akong gisugot. Day. Unsa? Ni aman lagi na na. Oo mo. Unsa kisa na siya, oy. Hala. Wait, mo balik og tawag. Kabuang mo naman tingin. Juan? Oh, my God. Managanta. Dana, ma. Managanta. Managanta. Dili ay joke. Opo, ka ba, hawa? Ha? Si Donald Si Donald ay na? yarong tingog kaila pagyapon ko. Paraho, manatawhana ka, ha? Day. Nagmahay ko man dili ikaw ang akong gisugot. Nagmahay kit ko, Donald. Sabi niyo, Day, hangtod karon, ikaw paghihapon sa akong dughan, o Juan. Ha? Kung ko nakangabiyaan imong bana, andam ko, Day. Andam ko munong nimo. Siya ang mipiya busa subtuan ta ka. Agay! Okay raman ka nimo bisag di pa to makasal. Kay minyo naman ko, uyab-uyab lang sa ta. Hindi, madaan. Uyab-uyab. Ay, pero sige, okay rin ako. Okay rin ako. Sige, sige. Puyo ta, libida. Libida ni Juan. Mga man ang giilmugmugan, uy. Dako kaayo. Niiko ang tingog. Tila na kulain kayo. Pero nga pa, Sige. kanang lami. Dahil sa taklaan ako, ha? Lain na eh. Murag ice kaan. Mura mo soft drinks. Ice drinks. Pero nga, uy. May tanong mo tani, eh. Alam kayo, di ka. Kana, kana, kana malami. Kamahayon mo kung gisugot ka do. Pero nga, uy. Mauli ka ta. Pinaknit ni ako. Aw, ana, di ay, wala nang kasuway, ana. Di ay. Wala ko akong brief, ha? May, hindi ko mag-brief. Uy, what? Malihay ko. Ikaw, ay, nagliligay, Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Eh, natakilid kamay. Ay, sige, sige. Isog day ka ha. Ihansak ta kami. Unsa na? Ay, ha? Unsa? Nagkarelasyon mo ni Juan? O ba? Balik to siya syudad eh. Ug may nitabo na ninyo. Ay, sus, bida. Ilang pangutan ako na unsay. Sige, listen, Jun. Lito po. Lagi mo utana jud ko. Bayra. Oh, Nakubalik to syudad. Ito ilang ulit to. Bilin lang ko ni sa ato. Libiin mi Joan pa. Pero, Donald, may uyab naman in taon ka dito. Doon naman kay uyab ka, ha? Ug may nitabo usab ninyo, ha? Pangutana na siya ko, ana, be. Nahitabo na lagi may atong babae, saling. Pagkaroon ka relasyon mi Joan pa. Kung kita ang saling. Kay, si Joan man pa. Siya mo gyapon ako gimahal. Nya, butaan nimo ako kasi kasi. Pero Donald, may bana na si Juan. Bisan nagbuwag sila, apan, wa na siya kagawasan pa nga magpakasal og laing lalaki. Ay, sus, bahala na di siyang pakasal, oy. Dong, Ah, bahala na di mi magkakasal ning duha, no? Bahala na, basta kami lang ang mag-uban hangtod sa hangtod. Mahal gina ko si Joan. Sabot ka ba? Mahal ako siya. Apan, ang tinudo na ko'y gusto niya. Ikaw nang ako gikugma. Bida, no? Pero, Nagbahan ko siya nga. Pati yun din ako, di ka bugan. oo. Busa, buhat ang takini. Ang kasabot ka. Ay, buhat na to. Nga magbuwag na doa. O di, di, iko. Andam kong pagkamatay. Bisag sa kurasa. Di lang kung balik ni, di na kung balik atong ako kuya mo saling. Kita, may mo po yun eh. Di ta magbuwag di ha, di ta magbuwag. Salamat, Donald. Daghang salamat. Ah, di na siya makihimukihan na to eh. Eh, siya, may ko na nagbudhi sa inyo kami yun. Pusa, di ta madlo ka na niya. Di na yun. Kami yun po yun tao si Joan eh, nag-live-in eh. Gusto ta makigbalik daw niyang bana ba, katong ibuwagan niya ang iyang kapit. Pan, wa man makigbalik Joan niya. Kami mga tao nagtipon. Kuwan ko pasalamat lagi. Nakat-on ang babae nga akong gigugma sa Magkasama ang kaagi ni Donald dinining tulumanon. What's the style? Nagpasalamat og dako is style.